Abiso sa mga motorista nga dunay biyahe o gabi o kadlawon sa Davao City. Temporaryong isirado ang Bolton Bridge 1 sanglit ipailawom kini sa rehabilitasyon. Ani ang report ni Argil Relator. Sugod alas 10 sa gabi, April 4, temporaryong isirado ang Bolton Bridge 1 hangtod alas 5 sayo sa buntag. Hinoon, abli ang Bolton Bridge 2 o kadtong tulay nga paingon sa downtown Davao alang sa two-way traffic. Apan dili mabalaka ang mga motorista sa dagan sa trapiko, sanglit abli ang parehong tulay gikan alas 5 sayo sa buntag hangtod alas 10 sa gabi. Sumala sa DPWH 11, ipailawom sa rehabilitasyon ang maong tulay. Kanina tulay mag-undergo og rehabilitation, particularly sa iyang expansion joints o dito sa scouring sa iyang abutments, dito sa ubos na bahin sa tulay. Per recommendation sa Traffic Management Board, gabi ilang tagi-allow na magtrabaho aron lesser lang effects sa traffic sa adlaw. Ginapahimangnuan ang mga truck nga dunay gibuk-aton nga 4,500 kilograms o mas bukat pa nga mangita og alternatibong ruta sanglit bawal moagi sa Bolton Bridge 1. Mamahimong moagi sa Carlos P. Garcia Highway o sa Bangkerohan Bridge. It's actually preventive maintenance lang magina siya, no? Pero ginabuhat nato ni since doon na naman goy mga notable na calamity damages over the past year since dugay-dugay na nila tulay. And tungod sa mga niagi na dakong baha o katong mga linog, so kinahanglan gid nato ayuhon ang expansion joints. Gilaumang sa May 18 karong tuiga, mahuman ang rehabilitasyon sa maong tulay. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.